Another day, another mini vlog! Hello everyone! For today's video, as what you see, daghan jud kayog lapunon ang inahan sa kanunay panabang during dapita. Kaysa ako nang gikaingon atong niaging mini vlog nga niadto migsapa sa ako ang sister-in-law ng laba. Nga tulo ka sa ako among labhonon. Wala pa jud intaw na human og laba kay unsaon taman busy man ang inahan sa kanunay panabang ug atiman sa mga batos. Mao nang karon kay timing man nga naa akong sister-in-law nakatabang og bantay sa mga batos. Mag-operasyon laban na sab ang inahan sa kanunay panabang. Abi manggod nako nga nag-eskwela sila kay murag bikil ra ba jud mga laba nga walay magbantay sa mga batos. Kay hastang langasa ra ba jud ning mga bataan ni ug basin wala pa ko kasugod og panglaba sa mga labhonon maghilaka na. May na lang jud gani na akong sister-in-law matulin jud kog labaan ni. Ug mahuman jud ni na kog laba ang akong ga-operasyonan og laba during dapita. As what you see, hastang daghana jud ning labhonona giuna lang nakog laba og halay ang mga habol. Basin unyag wala nami habulon unyang gabi kay tanan ra bahabol namo akong gilabhan kay murag taud-taud na sabni wala na labhan. May na lang jud gani kay niinit maunang nakadesisyon jud ko upang laba karong adlaw. Kay may na lang magamit na akong gipangsalod nga tubig sa ulan. Ug aron kung mag-ulan na sad unya mapunduhan na sab ang mga sudlanan og tubig sa ulan. Murag maora jud sa ni akong kalipay karong bulana ang mahuman ang tulo ka sako nga labhonon og laba. Kay basin maabtan pa nig 2025 ingon pa nila malihian hinuon. Pero dili jud ko gatuog inana. Ang ako lang jud mahurot nig laba ang tulo ka sako nga labhonon karong bulana. Basta naguro na akong lipaya pag mahurot na. Pero hinay-hinay lang japon og laba ang inahan sa kanunay panabang diring dapita kay basin mabughat noon. Ug nila ba lisod na jud kaayo. Magunsa na lang ang mga batos. Duoy kayo dili matarong og atiman. Kay dili ra ba jud dali mabughat nga kamera tulo sa balay. Mao nang anam-anamon lang sa jud na kog laban ning mga labhonon. Mahuman ra lagi ni ug mahurot ra lagi ni sa dili pa matapos ning bulana. Bitaw while na busy ko og laba during dapita sa jud na akong lipaya nga naa akong sister-in-law ug brother-in-law naglingaw sa akong mga batos. Kay kung wala wa jud guro ko natulin during dapita og laba. Mao jud nang thankful ko nila ani kay basta makalaag sila diri sa balay matulin ko sa akong gusto nga trabahoon. Kay malingaw man sila basta naa ilang tita ug manong samot na ang Kuya GL. Kay magsigin man dayon og sunod-sunod sa iyang uyuan. Kay malingaw man sab. Mao nang suliton jud nako maglihok sa trabahoon basta naa sila kay kana ra jud nga higayon makatrabaho ko sa gusto nakong trabahoon. Kay basta manggod kamera tulo diri sa balay limitado ra jud akong matrabaho. Kay magsigi man ni silag man niya mawala ko sa ilang pananaw. Dili man para dadto sa kabanglasan malingaw sila dula. Ang ako sa malingaw pud ko sa gusto nakong trabahoon. Kay didto manggod pwede man sila makagawas-gawas ug luag pud ilang dulaan. Diri manggod sa tikala kay sa balay ra nako sila ginapapundo kay kung makagawas manggod sila maglapok-lapok. Kalas po dayon kay sanina. Ang resulta ang inahan sa kanunay panabang ra gihapon ang magsakripisyo sa mga labhonon. Kay layo man kay ang tubig during dapita moadto pa magsapa. Basta walay ulan didto jud makapanglaba sa sapa. Mao nang kung kamera jud tulo diri sa balay limitado ra jud ang matrabaho sa inahan sa kanunay panabang during dapita. Kay lagi bikil man sab kaayo. Pero ginadasig na lang nako akong kaugalingon dili sa bitaw sa tanang panahon inani ka bikil. Pero dili jud malikayan oy usahay maluyahan jud ko mawad-an og gana samot na kasagaran kamera tulo mag-uban kay lagi ang akong bana nagtrabaho man. Mao nang ako na lang jud magdasig sa akong kaugalingon kay wala man sab jud lain makatabang sa atong kaugalingon. Isip usa ka inahan nga maluyahan kundi kita ra jud ang makatabang sa tuang kaugalingon. Pero kung mangayo tagtabang sa Ginoo masamot nga makatabang ang Ginoo. Usahay manggod basta maluyahan mawad-an na gana sa kinabuhi. Malimot na tagtawag dangop sa Ginoo kay lagi ang atong ginahuna-huna permi ang kalbog aton nga atong nabati o nasinati. Maunang sa panahon nga maluyahan, mawad-an tagana sa kinabuhi dili nato gakahuna-hunaan mo dangop sa Ginoo. Inoon inana na jud na ang prinsipyo sa tawo. Ita while gapanglaba ko during dapita daghan kayo ko ginahuna-huna nga mga hinanakit sa kinabuhi. Kana bitang feeling nga na ako'y gusto nga tao nga istoryahan sa tanan akong hinanakit sa kinabuhi kanang gusto nako isulti kung unsa kabugat akong gibati ba. Naka-feel na mog inana pero ginapugan nako kay usahay dali ra kayo ta makapagawas sa atong mga gibati sa atong kinabuhi sa usa ka tawo. Kay lagi komportable na ta. Pero usahay madlok sab dayon ta isulti kay basin imbisyara imong giistoryahan sa imong hinanakit sa kinabuhi.
maabot na hinuon sa kadaghanan. Maunang ako iluom na lang sa ang tanan samtang makaya padala ampo na lang dayon sa Ginoo aron matabangan ko niya sa akong gibati nga kalisod ug kabug-aton. Pero usahay makapangita jud og tawo nga gusto sharean sa tanan pero maglabaw man jud ang kahadlok aw hinuon. Inana jud ang gabation. Basta na ay mga trust issue sa kinabuhi. Pero maghilom na lang total na aman sab ko'y bana during dapita nga pwede mashiran sa tanan. Pero kung wala kay bana nga mashiran sa imuhang mga problema ug sugilanon sa kinabuhi, dili mabalaka oy. Kung gikapoy ka, hilak. Kung nabalaka ka, pagampo kay ang pagampo upat ra na kalitra pero dakong tabang na para masulbad ang kakapoy, kawalagana ug mga problema. Maunang ampo lang jud ta sa Ginoo kay ang Ginoo na joy bahala sa tanan natong gikinahanglan. Bitaw oy kay humana man kog panglaba, ako na lang sabdayon ning gipanghalayang ako ang gipanglabhan kay may na lang sa mauga ni karong adlaw. Kana lang day ako ang ganap for today's video everyone. Thank you for watching. Hinaot nga mo tan-aw pa mo sa sunod nako nga mga mini vlogs. Ambeng, God bless.